Mga floating cottage nga ito ang gikan sa kadagatan sa lungsod sa Cordova ana karon nag-utaw-utaw sa kadagatan sa barangay poblasyon sa Talisay City. Ang live report ni Femery Dumabok. Fem. Yes, Lana, matigdan sa mga nangaligo sa pampublikong beach resort sa barangay poblasyon sa Talisay City, nga rin na rin mga floating cottages diya sa ilang dapit na bantayan kini sugod pa gahapon. Tulo ka mga floating cottages ang nakit-an na sa GMA-RTV Balitang Bisnak ganiyang buntag. Usa niini may ikaduhang andan na pa. May mga tao kining sakay nga nalingaw ug pag-ambak ngadto sa dagat diin sila nag-angkurahi. Nakuha ng video kining usa ka motorbangka nga gahatod pa sa mga tao nga nangaligo sa dagat diha sa may floating cottage. Pipila sa mga naa sa baybayon miingon nga karon lang nila mabantayan nga may mga floating cottage. Nabalaka sila nga masusama unya sa kadagatan sa lungsod sa Cordova nga taas na ang level sa kontaminasyon sa dagat gikan sa hugaw sa tao kundi kini mapakgang. Pero ang kuyawan na mo ug mapareha sa Cordova nga mga floating ang may tabo diri kay ang uban man good ang CR sa Cordova nara sa floating so wala ta kabalo ug unsa sa nailang paagi diha. Sugod karong adlaw hingpit nang gipatuman ang executive order ni Governor Gwen Garcia nga nagdili sa mga illegal structure sama sa floating cottages sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Giangko ni Poblasyon Kapitan Edward Alisna nga ang mga cottages gikan sa Cordova apan wa kini hatagi og permit sa barangay. Giawag usab sa kapitan ang tag-iya o operator nga mokuha una og mga rekisito kung gusto silang mopadagan og floating cottages sa dakbayan. Doon na sila proposal nga magkuhan lagi og kaning cottage, kanang floating cottage. Ya, muna ako siyang giingnan nga mo submit yung ka og proposal kay haron makahatag sa sa regulation ana unsa na to pag-regulate. Kay ang amo clearance for permit ya ang mayor's permit yung labing importante. Ipasusi ni Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado sa ilang mga sanitary inspector ang mga floating cottages nga wa pay nakuhang sanitary permit. Yes, kay lisod man sad good nga mag-operate sila niya. Ato nakita nga dito sa katong Pikas nga side nagi problema sa pollution niya sa water. So for the meantime, call ninyong attention to stop the operation. Istoryahan sa ako si Cap, at least siya yung makauna, then ako sang ipa-coordinate sa sanitary inspector. Tanaw na to kung ni-apply bigod sila, pero sa akong tanaw wala mo ginabot sa ako ang lamisa ng application. Bantayan usab ang dapit sa mga sakop sa Talisay City Police kay daghan na ang mga nangaligo og dagat sa maong dapit. Gustong makasiguro ang barangay nga ang nahitabo sa Cordova, dili mahitabo sa dakbayan sa Talisay. Kung tinuod na nga nag-operation sila, ako dyan na silang hangyoon nga ihunong sa kay wa pa mas permit. Sa Cordova, kuan naman to, pa-stop naman to ni Gov Gwen. Yan mo na nga, di aman sa poblasyon, sa Talisay, muna ako silang kuan, ang katao nga ni Dool na ko, nga kinahanglan yun, nga namoy proposal, karon mas tadihan na mo. Laan makigalayon ang mga barangay opisyal sa poblasyon ug ang Talisay City Health Office ngadto sa City Legal Office alang na sa legal nga aksyon ngilang sagupon batok sa mga operator sa mga floating cottages. Sa laing bahin lang dinhi sa tunahimutang dinhi sa gawa sa Cebu City Sports Complex atong paday makita ang presensya sa mga pulis nga gikan sa Cebu City Police Office ug Cebu Provincial Police Office kay ning tungura nagpadayon ang repeat performance ug ang awarding ceremony sa SUD sa Cebu City Sports Complex. Dinhi pasunday og balik ang top 5 sa street dancing ug ang top 10 sa ritual showdown. Gipalaila usab pagbalik ang mga mananaog sa Festival Queen ug ganiya usab isip usa sa mga pinasindugang dinapit si First Lady Liza Marcos. Lan? Daghang salamat, Femery Dumabok.